Garbage truck sa Barangay Mabulo, wala pa sudla sa Block 27. Barangay Kapitan Argido, Mialma. Mayor Archibald, gipasanginlan. Busy sa pagka-vlogger, mga katrupa. Ay, naku. Italye sa report sa Ronato, ginipiragi sa pagpamati ni katrupa Galmi Mata. Live report. Yes, misa ka ang tensyon tali sa mga kawani sa Cebu City Hall ug opisyal sa Barangay Mabulo human sa kontrobersiya sa paglabay sa basura sa Block 27 sa reclamation area. Sulod sa pipila ka bulan, ang mga garbage trucks sa Mabulo naglabay sa basura sa Block 27 usa ka luting gipanag-iya sa syudad nga nahimutang sa jurisdiksyon sa maong barangay. Niadtong Huwebes, giingnan sa mga personay sa City Hall ang mga driver sa Mabulo garbage truck nga dili maglabay og basura sa maong lugar tungod sa plano sa syudad sa bagong waste management arrangement. Gikwestiyon ni Barangay Mabulo Captain Daniel Francis Arguido ang direktiba kay matud pa niya dili lang Mabulo na gamit sa site. Napungot usab ang maong kapitana tungod kay puno ng ilang truck sa basura o napaslagiinan nga gidili sa papasulod nga matud pa giyatagan man sila og go signal sa tawo sa buhatan sa mayor nga didto mulabay. Sa protesta, gibabagan sa Mabulo personnel ang main gate sa Block 27 din napugos ang ubang barangay garbage trucks nga dili makasulod ug misamot atensyon pagkahuman nga usa ka Mabulo truck ang miyabo sa ilang basura duol sa entrada. Gihagit ni Arguido si Mayor Nestor Archival nga ato bangon ang isyu ug magtinabagay aron malikay ng dugang nga panagbangi. Gingon niya nga dugay na siya nagsigi padala og sulat apan walay tubag gikan sa opisina sa mayor nga matud pa niya na busy sa pagka-vlogger. Samtang wala pa muluwat og pamahayag si Mayor Archival may labot sa maong isyu. Mga katropa alang sa pagpahimsog sa palawas, inumong Santhona Plus Gold alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kininyong katropa Almi Mata, XFM News. XFM report.